Grabe. Huwag yung madungog sa iyong tingin ko nung naging air supply ba siya? Oo, naging tuol lagi sa air supply bali. Wapo. Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon, pag-reaction na po ang usa ka video bali ni Rams Kadalim kay naapa mo po din ni usa nila ka video atong tanawon kung unsa po ninyong pagkanta gid ani kinigid fit gini para sa iyang kanta kay kini siya na panganlan gini siya og air supply sa Mindanao bali. Oo. Kay kini yung pagkantahon karon mao ang Making Love Out of Nothing at All o sa air supply gihapon. Nindot ni hangak kay ni nga kanta taas unya tanawon pud nato kung unsa gid niya unsaon gid niya ang mga diskarte niya nga mga abot o masundog niya ang sa original kay grabe ka nindot kini kayo nga kanta pud no daghay mo kanta ni pero grabe ka hangak murang palsito lang kay di na makaya sa kataas bali. Okay, sige atong tanawon kung unsa gid niyang pagkakanta. O sa mga bag-o nga nakakita karon bas matinga mo nga atong pagputol-putulon ang video kana atong gituyo kay kita usa man ka reaction video kada putol na to mohatag ta og opinion o reaction pero kung kamo di mo ganahan nga naisigig tabi nga susama ingon ani ato man pong ibutang ang link bali sa original na video dito sa description. Gusto mo dito mo tan-aw direct na mo sa channel sa Rams. Oo, okay, sige. Di na ta maglangay, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. I know just how to whisper, and I know just how to cry. Grabe. I know just where to find the answers, and I know just how to lie. I know just how to fake it, and I know just how to scheme. Huwag yung madungog sa iyong tingin ko nung naging air supply ba siya? Oo, naging tuol lagi sa air supply bali. Dapat ka nindot kay tingog ni Rams gud. Makakuan ko grabe gid ka nindot kong bahin sa air supply gud kay tagning mo gud. Sud si pangalan ni sa air supply si Graham Russell ba ni? Oo. Grabe ka tagning pud ba nagtingog mo nung grabe ka okay kayo ang iyang kuan mo nung dulduol gid siya sa original pud ang iyang tingog gid. Mo nung daghan ni sikat ni siya karon. Where to face the truth, and then I know just when the dream. Asa man ni silang kanta. Just where I got you, and I know just what to prove. I know when to pull you closer, and I know when to let you loose. And I know that love is fading, and I know that time gonna fly. And I'm never gonna tell you everything you gotta tell you, and I know you're gonna give it a try. Kuha kayo eh. And I know the road to riches, and I know the ways to fame. I know the rules, and then I know how to break it, and I know it's gonna be better again. Grabe kalinis kayo yung pagkakuano sa iyong pagsinggit baliwag yung mga mubabag baliwag sa pagkanta bali niya sa taas na kayong part bali. Oo, karon no. Atong nadungog di ba? Grabe kanindot kayo. But I don't know how to leave you, and I'll never let you fall. And I don't know how to do it, making love, got a lesson now. Back up siya si ate dito sa likodo. I don't lesson at all. Had a lesson at all. Okay. Murag na ko ang sablay dito ang kuan.
ang nag-keyboard. I don't listen at all. I don't listen at all. Every time I see you, the reason is I'm screaming through the wings of your hair. And every star in the sky taking in at your eyes like a spotlight. The beating of my heart is a throne and it's loose, and you're looking for the real like you. You can take the darkness from the beat of the night and turn it to a bigger brilliance to bright. And gotta follow it 'cause everything I own, and there's nothing till I give it to you. Rocky kayo. Murag di po ginhawa ba sa gali sa kataas kayo. Murag kita po'y gihangak bali ba. I can make the roller stumble. I can make the final law. And I can make you every time that I sound the whistle. I can make it a sting just the wrong. I can make tonight forever. Oh, grabe ka. Disappear by the dawn. And I can make you every promise that will never be paid. And I can make it a demons be gone. But I'm never gonna make it without you. Do you really want to see me cry? And I'm never gonna make it like you do, making love and not enough for now. Grabe ka nindot kayo gisig tingog yun. Grabe ka taas kayo sunod ato ginakuan mo. Grabe ka hangak kayo tong di ba kining kanta hangak mo paspas nga padung pataas gali ang kuan sa nota bali. Oo. Grabe padung pataas sunod iya grabe ni iya maging makuha gud so wa magiingon mga kanang mga kung mamurag mo mukan ba mo huyabag ba. Oo. Kuha gid ninyo padung dito ni taas. So ako po makuan karon ang ako lang gikuanan karon ang keyboard lang balik murag na usahay nga di makuan ang di mo mao ang chords bali ba sa pagtugtog mo ng murag siya padayon lang gyapon siya sa pagkanta pero unta na po nindot ang pagkaduyog nga wala po sayop. I don't listen at all. I don't listen at all. Oh, no, hindi man perfect lagi pero nindot man gud kung nasa sama ano no? May bakante ba? I don't listen at all. I don't listen at all. Heading to the Lord. Heading to the Lord. O nindot man ang pag-keyboard pero kini kay usa man ka live mga bali ni nga perform bali ni nila so di magid makalikayan gid na makasayop sayop gid ning inana kay inana man mahitabo basta anha na gid sa live bali nga pagka-perform bali kay di man gid na mabalik gid di na para na naka-record na daan kay kung unsa toy the best nga pagka tugtog di man to kadto mo ipagawas pero kani kay live bali ni nga performance bali nila. Grabing taasa eh. Okay, ato na pong nadungog ang kanta bali ni Rams Kadalim bali. So, ang nagtugtog sa iya usa ka nag-keyboard lang da bali pero nindot pud gahapon paminawon. Nalay mga usa lang mo out of tune bali ang kuan ang keyboard bali o masayop bali siya sa pagpanuldok bali sa tipa nga lahi ang chords bali mo nang mukuan so na usa ba kun nga murag mo bakante nga nay kulang bali nga chords bali kuan pero okay gyapon nga performance di man nakalikayan basta live performance gud kay ingon ana mo gud di man perfect gud di ba gawas kung naka-record ka pwede man na outrohon kadto kay live mo gid to nga performance mo nang
kung unsa ra gyud unsay matugtugan na unsay mogawas ana nga music mao gid toy kuan gyud. Pero bahin sa pagkanta ni Rams Bali, grabe gid kataas gid tingog, grabe kanindot, air supply gid siya ng Mindanao gyud, grabe kataas kayo. Sunod wala gi ingog ka ng mga kuan ba mo muyabag ba di gid na to madungog, linis kayo nga pagkakanta bali. So kanang nga kanta grabe ka lisod kay padung na pataas ang kuan, ang nota padung pataas hangtod nga mo taas pagid kayo, hangtod mo siyagit di ba? Grabe kahanga kay nga kanta pero kuha kay ni Rams kayo. Mo nang tawag nga ginihinon siya og air supply ng Mindanao gyud, grabe kanindot. Oo. So di ba nag-react atong niagi pud nga mga kanta. Dili lang kay air supply pud niyang iyong pagkakantahon, daghan nga kanta nga babagay pud sa iyang tingog nga tagning unya taas. Oh, di nindot kayo. Di ba? Oh, kung sa inyong kasulti atong video karon, commentin niyo sa atong comment section. Sa mabag-o diha nakakita sa atong video karon unya wa pa ka naka-subscribe, unya ganahan kay yung aning mga content, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tawo nga pakita ni. Okay? Sige. Di na ta maglangay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Injans TV. Proud Bisaya. Peace out.